What's up guys? Good day to everyone. So karong adlaw is akong i-review ning Karakal nga rocket. Karakal M-70. So as you know, mo ni akong ginagamit sa ako ang mga dula sa mga tournaments. Dayon 1 year na nako ning kuan gamit. And then ang palit nako ani is almost 4,000 dito sa Pagadian City. Mao ni ang iyahang appearance guys. And then mao ni iyahang sudlanan. Mao ni ang sudlanan, di ko ganahan siyang sudlanan kay mura og putos sa sako. Dili pareha bitaw sa Unex nga ingon ani yun. Mas ganahan ko sa Unex kumpara aning kwan. Di ko ganahan kay mura og trapo. But ganahan ko sa rocket kay ang weight sa rocket is 70 grams without string, 70 grams. Then plus string which is 2 grams, mao ning mahimo siyang 72 grams. Ang iyang head is isometric. 22 ka string gikan sa ibabaw paingon diri sa ubos, 22 ni siya, then gikan diri pod 22 pod ka string 1 2 3 4 5 6 taman 22. And then ang string tension niya is mukaya siya og 28 ngadto sa 30. I don't know og mukaya ba ni siya og 32, pero wala lang nako lugsa kay basin niya og siak ini kuan dayon sa kuan pod sa mga pinki-pinki pod. Proven na ni siya, kapila na ni na pinki. Dahil nangagisik-gisik na gani na siya. Okay, 1 year naman ni dayon. Wala siya mabuak. Diri sa ihang shaft, kani sa ihang shaft, step siya. May pagka-flexi siya gamay. Flexi siya gamay. And then, giingon diri, designed in UK, fast fiber, made in China, super light, Karakal. In terms sa handling ani guys, kung mabaguhan ka, which is 72 grams nga imuhang rocket, inig-smash nimo mo vibrate siya, na siya i-vibrate kay gaan man gud siya. Dayon, balance ra siya balance ra siya. Dili siya head heavy, mas nindot ang head heavy kana kung kusgan ka kay kusog kaayo imong smash. Pero kani nga rocket is good for defense kay gaan kaayo. Inigdula na ko ani guys kana bitang sharp nga diri dapita. Dali ra nimo makuha, then dali ra ka magmaneuver kay gaan kaayo nga rocket. Dayon diri sa iyahang dapit nga kuan sa kilid aderyo na siya'y groove gamay nga pwede nimo makuan kung magbackhand ka. Mailhan nimo nga kuan di siya danlog ba usahay mabuyan man gud nato inig kuan atong kuan matipas. Kani kay lahi siya na siya kuan kanang mura siya og may groove diri gamay nga pwede nimo siya mo ugong kay kasabackhand. Dayon I think maura to siya guys, lantawa lang pod ang ubang video nako nga nagdula ko kani man na ako ang rocket nga gamit worth 3,900 or duol 4,000 ni siya. Sa Pagadian ako napalit, dayon sa online I think mga 3,500 siguro ni siya. And then 70 grams ayog kalimot, fast fiber nano gel. So guys, daghang salamat. Thank you.